Karong adlaw mga day, muprangka gyud ko ninyo. Sa mga niaging simanag niaging mga bulan, nasakitan gyud ko. Natandog gyud akong fallopian tube. Daghang kay nang hinaway sa ako Daghang kay kong nabasahan nga mga pang-bash, pang-down, very judgmental statement, ilabi na sa akong outfit. Naagoy mingon nako, Ma'am Eli, sige ra kag yaw-yaw diha. Wa jud ka kadiparal sa imong t-shirt nga dagko na kay gisi. Ikaw yot pa kay kwarta yot. Di ka ka-afford og bagong t-shirt. Ngano sige man gisi ng imong gisuot? Wala kay bagong sanina. Naapagwimingon dito nga. Kabantay ko nimo yot. Kana imong mga sanina, balik-balik ra sige. Dili ka ka-afford. Grabe kayo mo no. You are very judgmental. What you see is not what you get. Mingon lang ko nga naaman ko sa among balay. Dili ko kinahanglang magagaon. Kung pwede pa gani, magtibak ragyog ko. Usahay, ako lang tawon, basahon ang inyong mga comment na makapasakit kay sa akong dughan. And it's not easy. Kaya once mabasa nimo ang mga bad words, once mabasa nimo ang mga statement nga makapasakit nimo nga ang ilang pananaw nako, ubos na gyud kay sa nga tanan. Mura na gyud kog ila i-compare sa uban nga lisod na gyud kay sa nga tanan. Nga wa na gyud kabang kaagan sa kinabuhi. Akong usbo ng inyong nakita, lingla lang ang tanan. Nasakitan gyud kaayo ko. Tinuod na. Nasakitan gyud kaayo ko. Kay dili lalim nga istoryahan kag ingon ana sa mga tawo. Kay kalagmitan ra bagud sa nag-istorya, wala gyud na hibalo sa tinuod nga dagan sa imong kinabuhi. Kung unsa ra ilang mahuna-hunaan, kung unsa lang ganahang isulti, wala sila pakialam kung masakitan ka. Halalarga, birada. Grabe ang mga tawo sa atong palibot. But then for once and for all, sa tanang ng bash nako, nga anong siging gisi ang akong sanina every time mag-live ko. Sakit man, ganahan kong muhilak, pero muuni siya ang realidad. Muni siya ang kamatuuran. Nga anong gisi ang akong sanina. Adunan ni siya'y purpose, mga day. Paminaw mo, day. Para uskaagi ra akong explanation. Para wala na'y mangutana. Para di na ako magbalik-balik. Gituyo gyud nako nga gisi ang sanina nga akong gisuot. Kay na ako'y bata nga gipatutoy. Inighilak niya, diritsoon ra na kog waslik ni, mututoy na siya. That is a love of a mother. To her children and to her kids. I can't afford being judged by these people without knowing the truth, the whole truth, and nothing but the truth. I am a mother with a children, and I need to breastfeed my children. How dare you judge, Ma'am Eli? Tarungay niyo mga desisyon sa kinabuhi. Light ka na ko yung mga palupya. Biktima na pong mga marites.